Welcome to my vlog. Ing na be. Lingi sa. Na welcome to my vlog. Kagubot man. Kagubot imong buhok tara nga sa pagwapa. Na well hi. Welcome to my vlog. Tas ga. Welcome to my vlog. Tara sa na vlog. Vlog. Ah, nakaw na oy. Tiga kahibaw istorya. Blang imo ha blang. Now this is my Haman. Yeah. See? Yeah. Mo tay mangi lakwa na mga arang hangata. Basak oh, mapuka. So abot na mis amang gitabukan. Moy, kai. Modong na mi diri sa amo ang wala sa mong lola. Hangat ko be. Oh, so abot na mi sa mo ang among dungan. Abot na mi sa mo ang balay sa among lola. Arte man yang kauban oy. Kul Phoenix to be. Na angkol. Ang hunaw ta. Nawa diha. Nagluto. Nagluto. Ako rin hunaw ni mo ha. Kay mabasa ka. Uy, ayaw sa ako na. Mabasa ka. Ayaw. Ayaw. Mamaak. Ayaw ko no kay mamaak. Dali na, himasa na sa imong tiil. Himasa na ba? Kusga. Kurak ba?